Mayong hapon Mindanao, ako si Sara Hilomen Velasco. Nagpahigayon ang PIDEA Region 11 ug Oplan Harabas sa pakig-alayon sa ubang law enforcement agency sa nagkadiyang terminal sa Mindanao. Dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Yes, Sara, mao kini ang Oplan Harabas nga programa sa gobyerno matag kalag-kalag aron masiguro ang kaluwasan sa mga pasahero. Ani ang report? Pipila ka adlaw una ang pag-obserba sa kalag-kalag ug long weekend. Ginalantaw ang pagdagsa sa mga tawo sa terminal nga manguli sa ilang tagsa-tagsag lugar. Usa sa security measures sa autoridad mao ang surprise drug test subay sa Oplan Harabas nga gipagurahan sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 11 sa pagigtambayayong sa LTO, LTFRB ug ubang law enforcement agency. Gipahigayon ang Oplan Harabas aron masiguro nga wala nagagamit og illegal nga droga ang mga driver singon man konduktor sa mga pampublikong sakyanan sama sa bus kini alang sa kaluwasan sa mga pasahero atol sa ilahang biyahe. Usa sa mga bus drivers nga nipailawom sa drug test sa Davao City Overland Transport Terminal mao si Ronald nga dunay biyaheng Davao City paingon Mati, Davao Oriental. Sa 23 ka tuig, isip bus driver, ginasiguro gidaw niya nga luwas ang biyahe kay daghang kinabuhi ang iyang gidala. Para safety sa ato ang mga pasahero. Kay ang uban magod nagsulay-sulay og mga drugs nya madamay tong uban nga nagtinarong og biyahe. Ikaw sir, confident kay ka negative ka? Aw. Negative yun. Negative yun. Importante gyud sa mo ang seguridad na wala gyud nagagamit ang driver kay na siya presence of mind sa pag-drive niya. Daghang kinabuhi ang nakasalalay sa iyaha. Kung magpositibo sa screening, dili gyud tugutan mo biyahe. Hinuon do na pay ipahigayon nga confirmatory test. Kung may mag-positive sa screening test, ang ilang license i-confiscate ng LTO. So i-endorse nato na ang mga nag-positive sa ilang mga respective ADACs para for intervention program tabangan nato sila mag-reform. Nationwide po ito, simultaneous drug test. For here in Davao Region, meron po sa Digos, 100 test ang inalat natin. For Davao City, yung Dicot, 150 test. And for Tagum, meron pong 150 test also. Anaasab sa usa ka gatos nga driver ug konduktor sa mga bus ug van sa Bulaong Bus Terminal sa General Santos City ang gipailawom sab sa surprise drug test sa PIDEA 12 kaganihang buntag. Gipahigayon sab kini sa mga terminal sa Coronadal City kung asa anaasab sa 200 ka mga PUV driver ug konduktor ang gipailawom sa drug test. Iniiwasan po natin na yung ating mga bus drivers ay magmaneho ng under the influence of illegal drugs. Sumala sa LTO 12, posibleng matanggalan og lisensya ang driver. Hinuon sa maong aktibidad sa General Santos, Coronadal ug dinhi sa Davao Region, walay nagpositibo sa illegal nga droga. Sara. Daghang salamat, Jandy Esteban.